Maayong buntag ug malipayong adlaw ipapahulay. We are very sorry nga medyo late. May nakastart good ka na. May technical problem. And part yun siya sa every live show, di ba? We're having si Lovely. She's well again. Yes. How's your throat? Welcome back. I welcome myself. Well, yes, because kinahanglan gyud nato ampingan atong health no kay usahay ang effect is maura ni ang atong sakit but synergistic bitaw siya nga maapektuhan po ng ubang parts. Usahay lagi love kung may mga invites sa pagkanta, balibad put. Awa di imong throat di. Kung na, pwede man ta. Pero ay, kung panimbayan, di ka yun mo balibad. Dili ka gyud mo balibad. Pero karon nga kabuntagon na atay mga reflections ang mga pamalandong Yes. nato karong kabuntagon sa niagi nga mga adlaw sa atong kinabuhi siguro na gyud tay ikapasalamat or atong mahinuktukan karon nga kabuntagon. Let's have Darrell sa iya mga pamalandong. Alright. Here goes. Mga kapaglaom. Ang pag-angkon sa tinuorayng kaibalo, kaalam og panabot mas importante og may mas dakong bili kaysa sa pag-angkon sa temporaryong gahom og mga bahandi. Mura magsuna. Dugay na digest sa ako. Isang ginako na sa CR gahapon mo. 1 week. 1 week ngayon kung ginagawa ko daw. Again, mura kay kuno ko nga. Wala na tayo mo. Sa meaning. Wala na tayo, wala na tayo. Wala angay panghinuklugan ninyo. Okay, sige. Okay. Tagsa man pagsabot ato. Well, mga kapaglaom, andam na ang inyong mga cellphones tungod kay mag-Bible trivia na ta sa atong first question. Okay. First question. Wala pa tong first question. Ano may? Okay, Here Nana. goes. Okay, the first question. Ready na atong mga phones? Okay, ikaw na love. Okay, fill in the blank. Thou shalt have no other blank before me. Aha. Okay, so tawag na dayon mo. Naana siya sa 10 Commandments. Oh, yes, Aha. of course. Basa na, basa. So, Pwede ka lisod. Pwede ka lisod. okay, so mga kaigsuunan, so kung tawag na dayon mo, and then pwede na dayon ninyo makuha ang inyong prize, dalikyat lang kamo diri sa ato ang Hope Channel Studio located at the 3rd floor of South Philippine Union Conference, Upper Carmen, Cagayan de Oro City. Ipabati sa inyong mga hinigugma nga sila nagpabilin, paghandom o pagpaabot. Ginahandom sila ninyo o gamita ang mga numbers nga makita sa inyong mga screen aron ipaabot ang ilang mga paghandom diha kaninyo. Huwag tanga ang imong mga kamingaw sa inyong mga hinigugma. Kung naa mo sa abroad, pwede mo tanaw sa atong live streaming link ka naa naka-flash sa atong mga screens. O pwede po din nyo i-send ang inyong mga greetings sa Facebook page sa Panimbaya sa Kabuntagon. Ang matag adlaw Sabado atong ginakalipay ang kaayo sa atong Ginoo. Busa karon duyugi kami ug pagig-uban kanamo atong pasalamatan ug daygon ng atong buhing Dios. They have joined us before, but karon nabitin ta sa ilahang pagbisita. Apan karon ani na pud sila, nagbalik na pud ug tandugon na pud nila ang atong mga kasing-kasing sa mga mensahe sa ilang alawiton. Mga kaigsuunan ug mga kapaglaom, sila ang The Glanzen from the Zamboanga Peninsula Mission. Padayon, atang mo sa atong Bible trivia aron makadawat mo sa mga shirt o DVDs nga among ihatag diha kaninyo. Og atangi usab ang atong gitawag nga health beats ni Miss Layla alang unya sa health beats. Ug unya sa Helping Hands atong atangan ang grupo sa mga batanon nga adunay kaikag sa pag-volunteer alang sa pagtabang sa bisan unsa nga mga kalamidad nga moabot sa atong komunidad. Atong atangan unya ang Rescue 411. Unya sa dili madugay atong makigubanon og hinabion si Pastor Edwin Gulfan og iyang kaalam iyang i-share kanato, iyang iambit kanato tungod og bahin sa ikaduhang sa pagbalik ni Ginoong Hesus mga ilhanan niini. Unya na sa good morning Pastor. Mga kahigalaan, adunay caller nato on the line. Hello, good morning. Ma'am, good morning. Kinsa ang atong caller karon na kabuntagon? Adrian, ma'am. Okay, unsa ang atong answer sa atong Fill question? in the blank. Thou shalt have no other gods before me. Taas atoy. Okay. Exodus 20 verse 3. Let us see if the answer is correct. Well, there's only one way to find out. Tubag. Yes. other God. Tubag. Congratulations! Si Leia ang mag-instruct sa imo kung asa nimo pwede kwaon ang imo ang prize. Thank you Mga for calling, kahigalaan, mga kapaglaon, mabalik pa ang Panimbaya Panimbaya sa sa Kabuntagon. Kabuntagon.